Hey guys, so karon de guys, welcome to my vlog. Karon gaadto mi og sementeryo. Char. Ala kay amo man kung gabisitahon ang lungon, ay ang lungon. Ang pansyon, ay ang pansyon. Ang palasyo. Ang imong grandpa. Palasyo sa akong lulo og sa lula og sa mga kalula-lula-lula-lula-lulahan. O karon, video sa ta. Taga paingon Joey. Sa sementeryo. Oh yes. Sada sa tagnawang, ay tadag na. Nasulit man natin, nasulit. Wala kay. Paang pagkakalon. Wala lagi. Dagan kay sila lang sulit. Gitamo nila. Bailahan naman daw to. So ato ipas-street itong book. Wait, may itong kuwan, tigulong. Dagan pa. Kaka-girls na kita. Kaka-girls. Nani na kita kong agi kay nakalibog ko sa akong gabangon. Tinawa ko nila diyan. Galuto ko, Dex. So mag-video ra ko kung mga to nami. Oh. So nakagawas na mi sa balay nila Auntie Janice sa ilang munting palasyo. So gaadto sa ako dito kay mapalit ko surgical mask. Nga tag 5. Barato, dili overpricing. So gaubanan ko ni Marie Kit. Ni Marie Ilamayo. Siya dito ang nasa mong vlog nga Marie Kit. Hello kayo. Ay, nasa lalaki ma. Cementerio. Ay, uwa na Miss Domingo amo. Gabayad pa kog suga. Cementerio, magasto. So excited lugar kay ka. Oh, Ngano ma excited man ka? Kani snack. dili. Ay. Ngano? Isa bibi girl. Okay, naguban ko ba kini snack sayang. Sir. Muna tong kuan sa mo gapanggata. Isa. Kanang nasa ato? Isa. Kana mo nang gapanggata. Di no. Guys, si Marira akong gipapalit kay gakaulaw ko kay dito man dimi nakapalit sa tag 8 kay sirado ang tag 5 na lang. So kaya muna lang si Marina lang gid mo gawlatan o ang sikat. Kay kung makaabot ang sikat tas wala di gid mong sakay. Bala mo, di gid ko. Tag 8 nga mas overpricing kay ka. Naro overpricing. Unsa makaingon nga overprice kay sila? Mahal kayo parang kada ko sa tindahan. Ba? Sirado mo tiyo, sirado. Panirado. Pag Panirado mo te. waiting for si Kadjek. Ang kauban kay si Naini, si Auntie Janice, si Wanwan, si Marie, og si Mark. That's all. And mag-video ra ko kung nagadto na mi didto sa crossing paingon didto. Guys, ingon din ni Auntie Janice. Mas tsada daw kuno kung diaper na lang daw kuno ang imuon og mask. Kay dili gani kalaos ang ihi ug ang tae aya pa ka ang virus. Like ta, joker katawa bi. Check. Parahon. Sikad check. Char. So, nanay sikad. Nasa ako na. Dito pa ma. Ako na lang dito. Ah. Hindi ba? Hunong sa nila abir. Bye check. Naanami diri sa cruising. Ilang rubber. Ilang haven. Sa mga kaingon nga na ito very exciting. Kapit naman di kasi yung balay. Kung pabili na lang ka. Nga naman di ka gaulit sa yung balay. Dito kung siya gauli, galayas man dito nagapampon ka Auntie Janice. Nga na di ay. Namalit silang biskwit. Unsa lugar na mari? Unsa man ay magipalit? Iya tag si mama. Gada lang man niya sa eskwelahan. Margunya naman sila. Nanay ko na na. Ayaw. Ay bukok mo basta. Nara dahil na.
Kuan, try. Hi. So naanami sa time nga horror movie. Ay horror movie. Bitbita sa daw ni kinsa makabitbitan ni kay mag-vlogging na ta, vlogging. So nakaabot na mi sa among final destination. Pero final destination adi mi mga tayo diri. Dari dili so good ang kuan ba? Oo, mabakod na rin mga patay. What if? Unsa lugar yung reaction? Oh my god. Oh my god. Takbo, takbo, takbo. Kailangan na the zombie. Sige, acting mo. Dagan. Hindi daw ba sa ba? Sure. Asa mga reaction? Wala mo mga kaistorya dira. Unsa say lami anak Marita? Wala siya. Patilaway daw ko. Sara kapit. Anong lami morsag makaon. Napa siya sago-sago? Morsag milk tea. Kapila sad na. Tagsite. City ra. Wala ko kwarta ay. May tanda. City ra siya pero di ko ka-afford kay wala ko bisag piso. May kuan sa mama ba? Sa una grade 6 pa mi. Sige mig ani diri kay gapang dagkot mi bisag kinsa ra mo dagkotan. Mura mig mga kalay. Inga nagapon mi. Kay respeto daw. Respeto lagi daw. Dagkutan din tanan. So nakaabot na mi sa place kung asa dapit ang Gihurot na nito kanina. dagan kay mga royal dari ay. Nakaabot na mi dari sa Yan. So sige guys. That's all for Kuan right now. Kinsa man na? Ba ako si Mingaw kay diri ba gabi kay kahilom. bawal bugog sa baay. Ba? Silo. Sa man may makaingon Mark nga nakatunog ka sa lungon ay sa lungon sa pansyon sa imong lulo nga pinalangga. Unsa man makaingon? Nasa siya. Ha? Amang maning bata. Ikaw Mari unsa man makaingon? Wala. Amang gyapon. Ikaw. I'm happy. Ikaw Mark ay 1x. Unsa? Unsa man makaingon ba nga nakatungtong ka sa tiyadak kay nga pansyon sa atong lulo? Wala. Parehas sagid mo utok ni Mari ba? Wala. Guys, kay mingaw makay dari walay tao. Nalagi iro didto na luoy kay basig iyan ang amo ang namatay. Look at that. Para di man ako makita. Sana. So, luoy kay siya. So, para sa mga atong mga Naman ang tading. pinalanggang mga pamilya nga Uy, naman ay. nag-pass out na sa kalibutan na pahulay na, ako silang kantahan. Dumanaw na ako si Bruce. Si Kuan ba katong ilang? Kung nag-iisa't alulumbay dahil sa hirap mong tinataglaway, kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintaway. Siya ang iyong kailangan, sandikay kaibigan mo. So sakto na guys, og murag diri na lang gid mi taman. Og I hope you will support us in our YouTube channel, Love Sick Boy. Search na Love Sick Boy. Then ang among video dito kay Binibining Marikit versus Catriona Gray. Part 1, Part 2, Part 3, Infinity. Og I hope mag-support mo. And please subscribe to my YouTube channel, The Best. Yes. So, say hi ba? Sige, pag-ingon mo, bye. Bye!
Unsa man ning mga KG king mga tao lami kay basta. Sigarilyo. Kuha na sa iwibing. Sigarilyo. Lalay sa... So guys, mga si Tina. Ay, gulo na po. Okay. Karon na, punitan na. Challenge ni guys. Kung mapalong ang kandila nga ako siyang huyupon gamit ang kani piki ni siya. Tag-utso ni dapat mahal. Kung mahal dapat mas original. Gani, wa mo kadalag. Pandila lagi ni. Tuluan, nagkandila na si Baba. Fake overpricing. You do not is a liar is ma fake. Overpriced pag yun. Dakog nawong.